Usa ka prinsipe ang nagrebilde sa iyahang pamilya ug nagtukod og kaugalingong gingharian sa layong lugar. Kini ang istorya sa rahan nitong Cebu urang gingharian sa Subo. Pero sa di pa ang tanan, ayaw kalimot sa pag-subscribe ug i-click ang bell icon para sa mga musunod nga istorya diri sa Abiseth TV. Si Sri Lumay umasilado sa tawag nga Raja Muda Lumaya kay usa ka half Tamil ug half Malay minor prince sa Chula Dynasty sa Sumatra, Indonesia. Gipadala siya sa Maharaja sa usa ka layong dapit para mag-establish og base militar para sa ilang expeditionary forces. Pero imbis nga buhaton ang gimando sa iya, nagrebelde kini og nagtukod og kaugalingong rahanet sa isla sa Cebu ug didto gikuha ang term nga Bisaya tungod kay gikan siya sa Srivijaya Empire sa Sumatra. Matod pa sa mga Bisaya folklore nga si Sri Lumay kay usa ka Hindu ug gidala niya ang relihiyon sa Subo ug daghan sab siya ga anak. Usa sa iyang mga anak nga si Sri Alho mao'y nagdumala sa Sialo kauban ng mga lugar sa Carcar ug Santander sa habagatang parte sa isla. Samtang ikaduha niyang anak nga si Sri Ukob mao'y nagdumala sa Nahalin kauban ng mga lugar sa Consolacion, Liluan, Compostela, Danao, Carmen ug Bantayan sa parteng norte sa isla, pero napatay kini sa pagigubat sa mga Magalos, usa ka tribo nga gikan sa Mindanao nga miatake sa Subo. Ang kinamanghurang anak ni Sir Lumay nga si Sri Bantog mao'y nagdumala sa Singhapala or Mabolo, Cebu City sa panahon karon, pero namatay kini tungod sa sakit maong giilisan siya ni Sri Hamabar or mas ilado sa tawag nga Raha Humabon. Si Sri Bantog na ay igsuong lalaki ang pangalan kay Sri Parang, pero tungod kay bakul kini og di kayang mangulo tungod sa iyang sitwasyon, maong pagkamatay ni Sri Bantog sa sakit, gipasa ang trono sa iyang igagaw nga si Humabon, nga kung diin nahimong Raha Humabon ang hari sa Sugbo. Ang mga Sugboano nag-ampo sa daghang mga diwata o mga espiritu parihas sa ubang mga tribo sa Pilipinas nga normal ra atong panahona, ug sa ilang pagtuo nga ang tanan sa kalibutan na dunay kalag, ang yuta, dagat, hangin ug adlaw. Ang religious authority kay naa sa mga kamot sa mga babaylands, sila may nagdumala sa tanang religious activity sa lugar. Kasagaran nila kay mga babaye nga girespeto sa raha ug sa ilang pagtuo, aduna kini mga gahom nga mopalayas sa mga daotang espiritu ug makapaayo sa mga taong naay sakit. Sulod sa usa ka gatos ka tuig gikan sa pag-abot ni Raja Muda sa isla sa Subo gikan sa Sumatra, ning taas ang komersyo sa isla. Og sa pagdumala ni Raha Humabon ang pantalan sa Sugbo nga ilado kaniadto sa tawag nga Sinagbuyang Hingpit or the place for trading, kay naa sa Parian District sa panahon karon nga mo'y nahimong sentro sa komersyo, nga diin gawas nun makipagkalakal ang mga insek anamor Vietnam sa panahon karon or mga Khmer o Cambodians, apil na po ng mga Arabo, Burmese ug mga Hapon, makigbarter sila sa mga bulawan, cotton o gulipon, baylo sa mga Chinese silk, porcelains, beads, perfume ug sarkara or asukar nga gikan sa India ug lain-laing klase sa metal, tanang mga mangangalakal kay magbayad og tributo sa raha sa Subo. Sa panahon pod ni Raha Humabon niabot sila Lapu-Lapu nga gikan sa Borneo ug gitugtan ni Raha Humabon nga magsettle sa rehiyon sa Mandawili or Mandawi sa panahon karon. Kauban na ang isla sa Upon para i-cultivate sa grupo ni Lapu-Lapu kung asa mahimo ng isla sa Mactan. Tungod ato ning taas ang produkto sa agrikultura sa Mandawili ug Upon nga mas nagpadato sa komersyo sa kalakal sa Cebu.
Pero sa dihang naguba ang relasyon ni Raha humabon og sa iyahang vassal nga si Lapu-Lapu, didto na nagsugod pagpamirata, si Lapu-Lapu nagsugod na kinig pang-atake sa mga barkong muagi sa isla sa Upon. Maong didto nakuha ang pangalan sa Mactan tungod kay sila mangatang, hangtod nga nag-evolve kini sa Mactan. Ug niadtong buntag sa Abril 27, 1521, nagkagubot ang mga tao sa baybayon sa Cebu sa dihang nakita nila mga dagko kaayo mga barko sa dagat paingon sa isla, nga dagko kaayo layag lahi sa ubang barko nga pangkalakal nga permi nilang makitaan. Gitipon dayon sa Raha ang tanan niyang mga sundao o mga pintados para pag-andam sa kung unsay mahitabo. Sa dihang nidunggo na mga dagkong barko ninaog ang mga sakay niini nga mga tag-as nga tao, puti ang panit ug tanan tag-as kayong mga bungot na ay gisulob nga mga puthaw sa lawas ug ulo. Pero kauban sa mga laing tawo usa ka malay nga ang pangalan kay si Enrique nga mo'y nahimong interpreter sa mga bunguton og nakigistorya dayon sa Raha og gipailaila nga si Ferdinand Magellan ang ilahang leader nga aduna kunoy dalang balita gikan sa Ginoo ug hari sa Espanya. Nagatubang si Magellan ug si Raha humabon sa tabang ni Enrique, nag-istorya ang duha ka leader pero ang insaktong gipag-istoryahan sa duha kay nawa na sa kasaysayan. Mahuman ang ilahang panag-istorya gidawat ang mga lahing tao sa Cebu tungod kay nakita sa Raha nga adunay puwersa ug teknolohiya nga iyahang magamit kontra sa dato sa Mactan nga si Lapu-Lapu nga magsigig pamirata sa komersyo sa Sugbo. Nagregalo og ribultong batang Jesus si Magellan sa asawa ni Raha humabon nga si Hara Humamay. Og pagkahuman nag-blood compact ang Raha ug si Magellan ug nagkasinabot sila nga magtinabangay sila sa bisan unsang butang ug nagpabunyag ang Raha sa Katolisismo kauban ang ihang upat ka gatos ka Cebuano subjects. Gibunyagan sila sa Kristiyanong pangalan ang Raha si Carlos ug ang ihang asawa kay si Juana nga gikuha sa pangan sa hari sa Espanya nga si Charles I ug ang inahan niini nga si Reina Juana of Castile. Nangayo dayon og tabang si Raha humabon sa mga katsila para suwayan ang ilahang pagigamigo. Giingnan niya kini nga usa sa ihang dato sa Mactan si Lapu-Lapu nga naghatag kani-kaniya og problema sa komersyo. Kaya doon na may laing dato sa Mactan atong panahona, ang usa kay si Dato Zula. Nanghambog po dayon si Magellan og gisulti nga kaya ra kuno kaayo niyang pildihon ang kontra sa Raha, di na kuno siya kinahanglang tabangan og tan-awon na lang kini sila sa ilang barko kung unsa sila makigaaway para makita po nila ang bag-ong teknolohiya sa mga katsila. Nalipay ang Raha sa mga pulong ni Magellan ug nagsaulog sila kauban ang Raha ug ang usa ka dato sa Mactan nga si Dato Zula. Tungang gabi naglayag ang mga katsila gikan sa Cebu paingon sa Mactan para kumprontahon si Lapu-Lapu. Nanibalibad sa pakighigala sa mga katsila ug di magpabunyag sa Katolisismo. Sa gisuhat ni Antonio Pigafetta, ang chronicler nila sa ekspedisyon nga kauban sa gubat sa Mactan, nag-ingon nga 49 silang tanan ang mingnaog sa barko ni Magellan para kumprontahon nila ang mga nitibo sa baybayon. Tungod kay di makaduol ilahang barko kay daghang mga bato ug di pud maabot sa ilahang kanyon ang baybayon. Sa dihang naabot na nila ang baybayon ng mga nitibo ni Purma dayon og tulo ka divisyon nga naa kuno sa mga 1,005 ka sundao dayong miatake kini nga misyagit og perting kusuga. Nagpabuto po dayon ng mga katsila sa ilang dalang mga pusil. Pero dili mahurot ang mga nitibo ug wa kini kahadlok nga moatake hangtod nga gitarget na niini si Magellan. Duha ka beses kunong natangtang ang helmet niini ug nag-uwan ug bangkaw.
Padayo na makigbisog hangtod nga naigo si Magellan sa kawayan nga bangkaw sa naong, pero napatay niini ang nitibo sa bangkaw nga natusok sa ihang lawas. Galisod pod kinig bunot sa ihang espada kay naigo ang ihang braso. Sa dihang nakit-an kini sa mga nitibo nga galisod sa paglihok, gitabangan nila si Magellan usa niini gisamaran ang kadsila sa BTS nga mao hinungdan sa iyang paghagba sa yuta. Una ang naong gitabangan dayon kini nilag tigbas hangtod nga wa na maglihok. Ni atras po dayon ang mga nabiling mga kadsila padung sa ilang barko kauban si Pigafetta ug nibalik sa Cebu. Tungod atong hitabuan na wala na ang pagsalig sa mga Cebuano sa mga katsila, maong giplanuhan dayon nila kining pamatyon. Upat ka adlaw milabay sa Cebu, giambos sa mga Espanyol sa mga Cebuano sa usa ka salo-salo. Napatay nila ang 30 ka katsila sa panghitabo. Nakaikyas po ng uban sa mga katsila o gisunog nila ang usa sa ilang barko naglayag palayo sa Cebu. Mahuman ang panghitabo ni balik ra pod sa normal ang tanan sa Cebu ug pila ka tuig ang milabay na matay ra pod si Raha Humabon o gikoronahan ng iyang pagumangkong si Raha Tupas ang bag-ong hari sa Sugbo. Milabay ang 44 ka tuig gikan mahuman ang gubat sa Mactan ni balik ang mga katsila sa pangulo ni Miguel Lopez de Legazpi o gipildi ang mga Cebuano sa gubat. Ni surrender ang katapusang Raha sa Cebu nga si Raha Tupas sa mga katsila ni adtong June 4, 1565. Ang Treaty of Cebu ang nitapos sa gingharian sa Sugbo nga mao'y naghatag og kontrol sa mga katsila sa isla sa Cebu. Diri na lang kutob ug ayaw kalimot sa pag-subscribe diri sa Abisad TV para sa mga mosunod nga video. Daghang salamat sa pagtan-aw.